Daghang salamat mga kaigalaan, mga kaigsunan, iniintak na sa kabuntagon ato na usab nga ipadayon ang atong broadcast igsoon pinagi sa pagtubag sa mga dagkong pangutana sa gagmayng tubag. Atong ipasalamatan nga pipila ka minuto atong matubag ang mga pangutana. Sa karon mga kaigsunan ang pangutana nga niabot dire, unsay kalainan sa kalag ug espiritu? Aduna siya ay pangutana, naglibog siya unsa ning kalag ug espiritu mga higala. Apan sumala sa Biblia, matod pa sumala sa unang Tesalonica kapitulo 5:23, matod pa ni Apostol Pablo, ang pingi ang pagkamaayuha kini nga mahimong balaan hangtod sa pagbalik sa Ginoo sa bug-os imong kalag, lawas ug espiritu. Sa ato pa, kuwing kag kalag ug espiritu, naani siya sa kahimtang sa tao, ang lawas, kalag ug espiritu. Unya unsa may kalainan sa kalag ug espiritu? Mga kaigsunan, ang tao duna siya ay kalag. Mao ni siya ang atong mga pagbati. Matod pa ni Job, mga kaigsunan, sa Job kapitulo 10 bersikulo 1, masakiton man siya usa na ang kaluya sa iyang kalag. Luya ang iyang pagbati, igsoon, luya. Siyempre kung masakiton ka, hubag nimo gikan sa limpupulo paingon sa lapa-lapa, luya gid ang imong kalag, imong pagbati. Burag gidatugan na ka sa panganod, nidatog na nimo ang bukid, nitabon na nimo ang panganod igsoon sa imong kinabuhi, wala kay nakitang kahayag. Grabe na ang kahimtang ni Job. Busa ang iyang kalag, mga kaigsunan, ang iyang pagbati, ana sa gitawag kaluya. So kining atong mga kalag, mao ni siya ang atong mga pagbati. Mao ni siya ang atong gitawag nga atong emosyon, no? Atong mga kasuko, mga kaigsunan, kalag nga masuk-anon, muna mga kaigsunan. So ang atong kalag muna siya ang atong mga pagbati. Diha igsuon, usahay ang atong pagbati na-impluwensya sa lawas nun. Okay, kay mo na siya sa part sa tao, na siya sa taliwala. Kung atong tanawon magigsunan nga pwede siya impluwensyahon sa espiritu, pwede siya impluwensya sa imong lawas. Yung sayang imong kalag magigsunan, malipayon na sa mga lawas nun kay libgon. O diha pod sa espirituhanon igsoon. Ang atong hinumduman nga ang atong kalag na siya sa kinatong ang parte sa atong lawas, nga diin bota ko'y pasabot nga wa kay mabasa nga naa siya tunga, pero pwede siya impluwensyahon sa espiritu o sa imong lawas. So, ang kalag igsuon, importante nga makabaton siya paglaom ang imong kalag. Hinahanglan makabaton siya og paglaom pinagi sa mando sa espiritu. So ang espiritu sa tao, muni siya ang nagdala og gininhawa. Okay, gininhawa. Ang kalag susamang paagi sa gyapon naa siya sa gitawag nga espirituhanong kahintang. Nya naa siya sa gitawag nga ang pagbati nga maong diha sa kinabuhi sa tao. So ang espiritu mo ni siya ang gininhawa sa tao. Nga matod pa, ang espiritu sa tao mo ni siya ang gamiton sa Ginoo aron siya makigsulti sa tao. Ang espiritu, duha ka klase ang espiritu, mga kaigsunan. Dunay espiritong dautan, napoy espiritu nga maayo, espiritu nga iya sa Ginoo, o espiritu nga iya sa demonyo. Matod pa sumalas bala ang kasulatan sa Epeso kapitulo 6 bersikulo 10, ang atong panagubat dili pinaagi sa unod kundi pinaagi sa espiritu, batok sa espiritu sa kangitngit nga naglihok nining panahon na. Mo sa mga higala, ang espiritu doon na siya ay kalainan sa kalag, kay ang kalag mao man siya ang pagbati. Ang espiritu mo siya ang magmando. Palitan ang imong kalag, batio na og kagutom, moingon ang espiritu nga pag-order nitong snack. Unsa nga snack? Kuan ragod kanang mga ginagmay ragod nga snack, kanang basta mabusog lang. Muna ang espiritu magmando, moingon sa paglungag, kay gigutom ka o gibati kag kauhaw, ang espiritu mando nimo nga pag-inom. So muna siya magigsunan. So bulahan ang tao nga makabaton og espiritu sa Ginoo. Diha sa kinabuhi sa tao, kinahanglan ang espiritu, tungod kay ang espiritu mao man siya ang mo mando sa iya. Ang Holy Spirit mo mando sa atong espiritu. Mumando sa atong espiritu nga mao ni siya ang atong buhaton. Una nga
Usahay basko ang atong espiritu, luya atong lawas mga kaigsunan. Diha sa espiritu, ang espiritu mga higala mao ni siya maghatag sa atong mando sa pagpalihok. Siya ang nagpalihok sa tanan nga mga butang diha sa atong kinabuhi. So, bisan pa man mga kaigsunan, sa tanan nato mga buluhaton, ang espiritu mo ay naghatag nini nga normal ang imong mga panghunahuna, ang imong mga mando igsuon, ang imong mga buluhaton, nahimo siya nga normal kaayo nga dagan sa imong pagkinabuhi kay nga numando na kay espiritu nga gihatag sa Ginoo nga mo imong mando og mutultol kanimo. Unya ang imong espiritu kung manduan ni siya sa espiritong dautan, espiritus demonyo igsuon, mahimo ni siya nga dili maayo igsoon. Muna nga ato pa ni dugangan unya kay nay pangutana igsoon nga atong tubagon, tinuod ba nga dunay demonyo? Doon sa nga niya ba kini sa kalibutan, espiritu gyapon na mga kaigsunan. Pero karon ang espiritu sa tao mga kaigsunan mo ni siya gamiton sa Ginoo aron ang Ginoo makigsulti kanato pinagi sa Holy Spirit. So muna siya nga kung nana kay Kristo, nana kay signal sa iya matod pa mga kaigsunan, naka-online na ka sa Ginoo, pwede na ka mo subscribe sa Ginoo, pwede na ka mo subscribe ning atong programa mga kaigsunan kay ngano man usa naman ka sa subscriber, usa naman ka viewer sa atong programa diha sa Ginoo sab pinaagi si espiritu sa Ginoo, pinaagi sa imong espiritu nga din gimanduan sa espiritu sa Ginoo, mahimo nga ikaw do na nay connection sa Ginoo, do na kay linya sa Ginoo nga ang imong mapag-ampo dunggon niya tungod sa espiritu. Busa matod pa ni Kristo, ipadala ko ang akong espiritu nganhi sa kalibutan aron siya magmando kaninyo. Asa siya momando? Kanato sa atong espiritu. Muna mga kaigsunan, nga ang atong mga pagbati, mga kaigsunan, atong kalag, himuang nga kini maimpluwensya sa espiritu sa Ginoo o dili maimpluwensya sa imong lawas mga kaigsunan. Nga usahay ang imong kalag, igsuon maimpluwensya sa lawas nun nga mga tinguha, lawas nun nga mga pangibog, usahay pod diha sa yawanong espirituhanong pangibog igsuon. So diha sa atong pagpangalagad igsuon, nang hinaot ko nga masabtan ninyo ang atong tubag, o kung kamo mga kaigsuonan nga nakagusto nini, like mga kaigsunan, o gunya kung nakay comment ani, ipuno nini or idugang nini or wa kakaangay, i-comment gyapon igsuon, andlam ta kay kita ang tao nga pasalamat nga dunay mo koreksyon sa ato nga moingon nga oy wa maka-study, sige ra kay mag-study ra ta sunod magigsunan. Pero hinaot ko nga do na moy nakatunan nining atong gamayng tubag. Ang Dios magapanalangin nining adlaw. Kung kamo napanalanginan nining atong mensahe, palihog kog like, apan kung doon na mo'y ikasugyot, comment lang. Ayaw kalimot sa pagsuporta ning atong programa, pinaagi sa pag-share. O subscribe na! Pinduta ang notification bell para una nimong makita ang atong mga video. Daghang salamat.